Mayong buntag sa tanan. Atong sugdan ang atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Itong ablihan itong Bible sa Juan Kapitulo 3. John chapter 3. John chapter 3. Atong basahon ang verse 1 paingon sa verse 16. Verse 1 paingon sa verse 16. There was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. The same came to Jesus by night and said unto him, Rabbi, we know that thou art a teacher come from God, for no man can do these miracles that thou doest, except God be with him. Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus saith unto him, How can a man be born when he is old? Can he enter the second time into his mother's womb and be born? Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh. That which is born of the Spirit is spirit. Marvel not that I said unto thee, Ye must be born again. The wind bloweth where it listeth, and thou hearest the sound thereof, but canst not tell whence it cometh, whither it goeth. So every one that is born of the Spirit. Nicodemus answered and said unto him, How can these things be? Jesus answered and said unto him, Art thou master of Israel, and knowest not these things? Verily, verily, I say unto thee, we speak that we do know, and testify that we have seen, and ye receive not our witness. If ye have told you earthly things, ye believe not. How shall ye believe if I tell you heavenly things? No man has ascended up to heaven, but he that came down from heaven, even the Son of Man, which is in heaven. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up, that whosoever believeth in him should not perish, but have eternal life. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Gambuta? Dalaygon ka amahan nga naghatag ka namo kinabuhing walay katapusan. Dalaygon ka sa imong pulong nga among pagapaminawon karon as we worship you. Nga ikaw Ginoo magapuno ka namo sa imong Holy Spirit. Aron kami makasabot Ginoo sa imong mga butang nga itudlo karon. Ug among i-apply kini sa among kinabuhi. Mong giampo nga ikaw magapanalangin sa matag usa kanamo. Magaiway kanamo sa mga disturbo, ug magaiway kanamo sa mga balatian, katalagman ikaw magahatag raugan sa panagtigom Ginoo sa tanang adlaw sa among kinabuhi. Among ginatugyan kanimong tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So ang title sa atong mensahe karon, kinabuhing walay katapusan. Everlasting life, sumala sa atong nabasa sa verse 16. Nga gihigugma sa Dios ang kalibutan, nga tungod ni ana, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron, si bisan kinsa nga mutuo kaniya, dili malaglag, dili maimpierno, kung dili makabaton, o kinabuhing walay katapusan. Ang pangutana sa tao bitaw, kung dunay langit, kung saon man nato pag-adto didto?
Muna'y pangutana sa tao. O kasagaran sa mga tao, wala ka balo sa tubag ni ana. Pero karon sa atong nabasa, atong nahibaw-an din, diskubrihan na to, sa tubag sa maong pangutana, kung unsay buhato nato aron makaadto kita sa langit. Nagsugod kini sa istorya ni Nicodemos. Kinsa man na si Nicodemos? Si Nicodemos usa ka tawo nga Parisiyo. Sa verse 1, there was a man. May usa ka tawo nga ginganlag si Nicodemo, nga usa ka pangulo sa mga Hudiyo. Sakop sa mga Parisiyo. Miadto ni Jesus. Miadto ni Ginoong Hesus. Aron pagpakisayod kung kinsa si Ginoong Hesus. Aron ang iyang pangutanas kinabuhi matubag tungod kay ingon nga relihiyoso nga tawo, iyang gidawat, iyang giangkon nga duna siya'y pangutana nga di gyud matubag sa iyang kaugalingon bisan sa iyahang relihiyon. Dili gyud matubag sa iyahang relihiyon. Ang makatubag, nasayod siya nga ang Dios lang gyud. Og iyang nakita ang mga milagrong gibuhat ni Ginoong Hesus nga dili gyud milagro nga ordinary, kundi buhat gyud sa Dios. Buhat sa Dios. So ang punto diri nga si Nicodemo miadto ni Ginoong Hesus. Miadto ni Ginoong Hesus. Aron day atong masayran kung unsaon nato makabaton og kinabuhing walay katapusan, una nga butang nga lakang atong buhaton, pareha kang Nicodemos, muadto ta ni Ginoong Hesus. Come to Jesus. Muadto ta ni Ginoong Hesus. Mudangop kita ni Ginoong Hesukristo. Og mo ni ang first step para makaangkon ta sa kinabuhing walay katapusan. Sa diyang kita gisuginlan, gisharean sa gospel, namati ta, og maunay first step, namati ta sa gospel nga gishare sa tuwa, wala tami dagan, wala tami palayo. Kaya kung ni palayo pa ta, wala unta ta kadungog karon sa maayong balita. Sa diyang kita gi-invite, may patuo kita sa invitation, munang nakadungog kita sa mensahe. Sa diyang kita nagwali, niyan dire naminaw sa wali, naminaw kitag tarong. Maunang nakadungog kita sa pulong ni Ginoong Hesus. Paduol ni Ginoong Hesus, paduol. Dili magpalayo. Ang mga tao sa ilang panahon, ilabi na ni mga Parisiyo, dili sila muduol ni Ginoong Hesus. Kinsa ni si Nicodemo sa verse 1? Parisiyo. Basaha sa verse 1. A Pharisee. Usa ka Parisiyo. Ang mga Parisiyo, wala sila ganahin ni Ginoong Hesus, though they are very religious sa relihiyon nga Judaism. Dayon kini si Nicodemo, dili pa gini basta-basta sa ilang relihiyon, magtutudlo sa ilang relihiyon. O kani mao'y dakong babag, unta nga dili siya muduol ni Ginoong Hesus kay ang iyang mga kauban tagas kayo garbo, mingon sila nga nung muduol man tanan niya, kinsa man na siya. Noon sayang nahuman, anak ra siya panday kita, mga magtutudlo na ta nga nung muduol man tanan niya. Pero bisan pa sa iyang pagkasiya, miduol siya ni Ginoong Hesus. Ingon ang mga Parisiyo, mas buutan pa ta kaysa niya, mo na feeling sa mga Pharisee. Mas buutan pa sila kaysa tanang mga tao. Kay kaning Pharisee, grabe ka istrikto ang ilang grupo. Kung istrikto ang mga Hudiyo, sulod sa grupo sa mga Hudiyo, dunay grupo nga gitawag Pharisee nga mas istrikto pa. Bahin sa pagtuman sa napulo ka sugo. Grabe gyud ang ilang pagtuman sa napulo ka sugo. Hilabi na ng sa adlaw nga Sabado, igpapahulay. Pahulay gyud sila. No, dili sila moadto sa lagyo nga lugar, dili sila magsuroy-suroy. Na certain lang
pila lang ka metros ang ilahang suruyan. O gawas ana di na sila moadto dayon. Di na po sila magpalit-palit sa mga tindahan sa adlaw nga pahulay. Pahulay yun na sila. Tato pa interested kay sila sa ilang relihiyon pagtuman sa mga kasuguan kay gusto silang maluwas. Muna yung mga Parisiyo. Pinaagi sa ilahang binuhatan. Gusto silang maluwas. Gani doon na sila yung mga gidugang-dugang pa nga pagka-stricto kay pananglitan mangluwa bisan asa. Dili na sila pwede mangluwa bisan asa ang mga Parisiyo. Kaya kung mangluwa sila bisan asa, makasala kuno sila ana. O daghan kay sila gidugang. Dayon, bahin na pagkikistorya sa babae ang mga Parisiyo, dili na makikistorya og babae. No, basta babae dili ko makikistorya. Oh. Kailahang pananaw sa babae ubos kaayo nga kahimtang sa katilingban og makasala sila o magkikistorya sila. Grabe gyud kataas ang ilang standard. Pero ang tinuod dili gyud sila maluwas sa ilang kaugalingon nga binuhatan sa ilahang mga nahimo sa ilang relihiyon tungod kay si Nicodemo naka-experience ana nga nakita niya nga bisan grabe ang iyang pagpaningkamot sa iyang relihiyon nganong haw ang mangyapon ang iyang pamati. Anong doon na may missing sa iyang kinabuhi. No, siya ruler sa mga Hudiyo kanang pinuno kanang pinakataas sa mga Hudiyo. Gamay ra silang mga ruler sa mga Hudiyo nga gipili aron magdumala sa ilang nasod. Usa si Nicodemo ni ana. No, gamay ra sila nga nagmando sa Israel. So taas gyud ang iyang kahimtang, grabe ang iyang pagpaningkamot sa ilang relihiyon. Pero iyang nakita sa iyang kinabuhi nga how ang gyapon kaayo siya. Ikaw karon tingali reliyoso ka pero naay kulang ang imong kinabuhi. Sige kag simba pero kabalo ka nga wala kay kasiguruhan sa imong kinabuhi human ka mamatay. Sama ni Nicodemo. Kay mao na tinuod. No, ang relihiyon dili makaluwas. Ayaw pag una-una kay na kay relihiyon maluwas na ka di na tinuod. Ang tinuod bisang na kay relihiyon nagkinahanglan gyapon ka ni Ginoong Hesus tungod kay si Nicodemo bisan sa iyang pagka-relihiyoso miduol siya ni Ginoong Hesus. So awata si Nicodemo, duol ni Ginoong Hesus. Come to Jesus. Come to Jesus. Ang pagduol ni Ginoong Hesus nagkinahanglan ka na og pagpailob. No, pagpailob tungod kay kung dili bitaw ka mapainobsanon, di ka mapailobon, dili ka makaduol ni Ginoong Hesus. Kay bugal-bugalan ka sa mga tao kung muduol ka ni Ginoong Hesus. Pero si Nicodemo iya ginang gihimo, bahalag. Nganong gabi siya niadto ambot lang wa ta kay balo, di po ta mo judge nga naulaw siya. Kasi gusto siya nga gabi walay disturbo, di ba? Kung gabi walay disturbo. Basta kay nagpaubos si Nicodemo sa iyang kaugalingon nga bahalag. Parisiyo siya. Miduol siya ni Ginoong Hesus. Nag-require na humility ang pagduol ni Ginoong Hesus. Dili pwede ng garboso. Mabitaw ka ng pagduol nato ni Ginoong Hesus. Pagpaubos ta, atong iwakli ang atong garbo. Kay kung naagi apon tay garbo, di gyud ta maluwas. Nawagi kaluwasan. Usay ang mga tao magpagarbo sa ilahang good works, sa ilahang religion. Mo nang dili sila makaduol ni Ginoong Hesus. Moingon sila na naman ko'y religion. Dili na ko anang Bible kay na ko'y religion. So mo na yung problema karon sa mga tao. Dili na sila mo tuos Bible, di na sila mo basag Bible kay lagi relihiyoso na sila. Pero ang Bible, una pa ni kaysa religion. Sa wala pa ni abot si Kristo, naanay Bible, Old Testament. Una ilang Bible kaniadto Old Testament. From Genesis, paingon sa Malakay.
O dili mo accept, dili mo humble enough to believe the Bible. Aron makaduol ni Ginoong Hesus. Dili honest ta kaugalingon. No kanang kay balo man ka nga nagkinahanglan jud ka og Ginoo. Ikaw mismo kay balo ka nga hawang ka. Pero wag gihapon kami duol ni Ginoong Hesus. Dako jud kayo nga sipyat nimo. Kay balo ka nga wa ka kasiguro sa imong kaluwasan. Pero wa kami midawat ni Ginoong Hesus, sipyat jud kayo ka. Ang kuna lang nga wala jud kay kalinaw, parehan ni Nicodemo bagi angko niya nga wa siya kalinaw. Nga wa siya kabalo sa iyang padulngan. Wa siya kabalo unsaon pag-adto sa langit bisag atudlo na siya sa Old Testament sa mga Hudiyo. Grabe no? Hinaot nga sa tuwa diri nakahibalo ta. Kay basin unya nga sige kag simba karon. Uban kag simba permi. Pero wa di ka maluwas, inigbalik ni Ginoong Hesus. Mabilin di ay ka. Kaya wala nimo gidawat si Ginoong Hesus, wala nimo giatubang ang kamatuoran nga wa ka kasiguro. Kung mamatay ka sa langit ka padulong, mo nang wa ka midawat ni Ginoong Hesus. Inaot nga di na mahitabo sa imong kinabuhi. Hapit na ra ba mo balik ang Ginoo? Ang gitag na sa Bible nga tuman na gyud. Kaning COVID katumanan na ni. Tumanan na ni. O na nga ayaw gyud sayangi mong panahon daw wata si Ginoong Hesus. Isip imong manluluwas kung wala pa ka kasiguro sa imong kaluwasan. Si Nicodemo adunay relihiyon pero walay kasiguruhan sa kaluwasan. Pero giangkon niya nga mapainubsanon nga pag-angkon. Miduol siya ni Ginoong Hesus. No wala niya gikaulaw si Ginoong Hesus. Wala niya gikaulaw. So come to Jesus, ayaw kaulaw. Ang uban dili makaduol tungod kay maulaw. Ayaw kaulaw. Ay kaduha, be born again. Be born again. Be born again. Unsa nang born again? Kanang born again, sabi ni Saya ana, natao. O matao pag-usab. Be born again. Kung atong basahon ng John chapter 3 verse 3, si Jesus mitubag. So kay nangutana man si Nicodemo ani sa verse 2. Ang iya pangutana, layo rabia. Mingon ra siya nga ikaw gikan gyud sa Dios kay kani mga milagro nga imong gihimo walay makahimo ani bisan kinsa. Pero ang tubag ni Jesus diretso sa gikinahanglan ni Nicodemo. Except a man be born again, he cannot see. So except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Munay giingon ni Ginoong Hesus kang Nicodemo. Be born again. So unsay pasabot ang be born again? Pagpakatao, pag-usab. Kay si Nicodemo wala kay balo unsaon pag-adto sa gingharian sa langit. Gusto siya makadto sa langit pero wala siya kay balo unsaon. Giingnan siya ni Ginoong Hesus. Be born again. Except a man be born again. Kung dili ka magpakatao pag-usab, dili ka makasulod sa gingharian sa langit. So mo na pinakadako nga kinahanglan sa mga tao. Karon. No, dili relihiyon ang ikinahanglan sa mga tao. Kung dili pagpakatao pag-usab para makaangkon sa kaluwasan. Bisan pag natawo ta sa Christian nga family, wala ni nahimong garantiya nga luwas na ta.
Na Christian man ko, Christian ako mamagpapa. Luwas na ko, dili na mao. It is having an experience. Kay kanang born again, dili na religion, di na religion. Experience na siya nga imong sinati sa diyang imong dawaton si Ginoong Hesus isip manluluwas. Born again, pagpakatao pag-usab, espirituhanon ka na nga pagpakatao. Bago nga kinabuhi, gikan sa Dios. Nagkahulugan kini nga doon ay resulta nga kausaban sa imong kinabuhi. O walay ulahi sa pag-usab sa atong kinabuhi. Bisag tiguang na ta o bata man na kinahanglan ta ani nga matawa pag-usab. Kay si Nicodemo tiguang na, giingnan siya na Ginoong Hesus, you must be born again. Dili pa ulahi. Sa verse 4, ingon diris, unsaon man, ingon si Nicodemo, unsaon man, pagpakatao, pag-usab, sa usa ka tao, nga tigulang na, makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan, aron, magpakatao, pag-usab? Nangutana si Nicodemo. So naglibog si Nicodemo, tiguang naman ko, unsaon ako pagpakatao, pag-usab, ang unahuna ni Nicodemo, unod nun ra nga klase nga pagpakatao. Kanang dito sa tiyan sa iyang mama. Mubalik siya. Pero sa verse 5, si Jesus mitubag, sultian ko ikaw. Walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun mataw siya pinaagi sa tubig o sa espiritu. No, gawas. Kung siya mataw sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Nung sa kay meaning aning tubig ug espiritu. Anong giapil man diri ang tubig? Medyo natay hinuktukan kadyot. Nung anong namay tubig diri? Ang born again, anong namay tubig ug espiritu? Dunay lain-lain nga interpretasyon ini. Ang uban mo ingon kana kunong tubig, water baptism. Aron ka makasulod sa langit, pero kung water baptism na sa ato pa sayo po dining John 3:16 nga pagtuora mo hinungdan nga makasulod ta sa langit. So mag-conflict silang duha. No kaniwa man giingon diri nga water baptism. Ang gingon man diya nga mutuo ni Jesus Christ. Pareha atong tao nga namatay sa krus, kawatan nga gilansang sa krus. Nituo siya ni Jesus pero naluwas. Wala na siya gibaptize. Yun sa kato, no? Kung kinahanglan pa ang baptism para maluwas, so di na gyud to siya maluwas. Atong tao nga nagbitay sa krus tapad ni Kristo. So kini water baptism, sayop gini. Ang ilang interpretation nga, water baptism na, dayon. Dayon, mudawat ni Jesus. Sayop gina, kay conflict man sa daghang mga verses sa Bible. Usa na ang John 3:16. Nga wala gi-require ang water baptism sa kaluwasan. So, sayop. O aduna po'y lain nga interpretation ani. Except a man be born of water and of the Spirit. Sa verse 5 na. Water means Spirit lang gyapon. So another interpretation. They mean the same thing. Water and Spirit parihara. Kay sa Greek manggod, kaning and sa Greek, kay na siya. O kanang kay nga word, pwede na i-translate nga even. Water, even, the Spirit. Duha ang iyang meaning. Pwede and, pwede even. So, mo niyang uban. Pero correct ni siya ka interpretation. Correct. Kaya dili siya mo contradict sa daghang mga verses sa Bible. Sama sa John 3:16. Nga, ang pagka-born again, pinaagi na gyud sa Spirit. Water, or the Spirit. So, panag-ing ang Spirit, ingon nga tubig.
Sa Titus 3:5. Atong basahon Titus 3:5. Not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Ghost. Sa ato pa washing, no, ang Holy Spirit makahugas sa mga paagi panagin og tubig. So kaning pagka-born again dahil trabaho sa Ginoo, trabaho sa Holy Spirit. Nga gihinluan kita, gibag-o kita sama sa brand new nga pagkatao. Ang pasabot ani naluwas kita o naluwas kita pinaagi sa iyang kaluoy. So hangtod nga ang tao dahil mo accept nga siya makasasala o sabtan niya na si Jesus mauray makaluwas niya, dili gid siya ma-born again, dili siya maka-experience sa pagpakatao pag-usab. So kung wala ka na born again, wala ka naka-experience nga tao ka pag-usab, dili day ka makasure sa imong kaluwasan. So, mo ta interpretation na born of water and of the Spirit. Pareha na siya, water ug Spirit. Tungod sa Greek word nga and gi-translate nga even. Water, even the Spirit. So, doon na po ilain nga interpretation nga correct gihapon. Unsa man, ang ikaduha nga correct nga interpretation, ang kana kunong water, mo kuno na ang physical birth. And Spirit mo na spiritual birth. Pwede gihapon. Madawat ra gihapon. Kaya wa mo guta kabalo unsay pasabot ni Jesus nganong gibutangan niya og water. Kaya gipanag-ing mangud ang physical birth nga born of water. Kaya ngon pa kung matawang bata, water may una mo gawas, pero gipanag-ing gihapon nga physical birth ang born of water. Sa ani nga view. Pero correct man gihapon, wala man nag-contradict sa Bible. No nga ang pasabot ani nga kaduha ka na tawo. Born of water, physical birth, born of the Spirit, spiritual birth. So kaduha ka na tawo mo na gitawag born again. So doon na kay ikaduha nga birthday kanus aman ang imong ikaduha nga birthday sa diyang gidawat nimo si Jesus ingon nga imong personal nga manluluwas. Bugtong nga manluluwas. Kaingon siya dire sa i-explain ni Jesus sa verse 6. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. So pwede po, no? Mura-mura po mao pasabot kay born of the flesh, born of the Spirit. So parallel la, no? Born of water and born of the Spirit. Pwede ra gyapon. So ang punto dire usara. Bisag asa atong duha nga ang water means spirit gihapon, ang water means physical birth, bisan asa na nagkahulugan nga ang pagka-born again mo ang pagka-born diha sa espiritu. Pagpakatao diha sa espiritu. Kaduha ka matao. No, doon na kay bag-o nga birthday diha sa Ginoo. Pinaagi sa balaang espiritu. So real yun eh. Dili ni buhat-buhat lang nato. Nga doon na di ay reality sa ikaduha nga birthday. Kasagaran na to, mag-celebrate ta sa atong una ra nga birthday. O di yato kalimtan ang atong una nga birthday.
Bahala ko ata kahibalo, igura ta gisultian sa tong mama nga mao na itong birthday. Pero ang ikaduha nga birthday nga kahibalo gyud ka, dapat i-celebrate po nato na no. Palugod ka kay kahibalo man kakanus akal gadawat ni Jesus Christ ingon nga imong bugtong ug personal nga manluluwas. Kanus aka mi decide nga imong dawaton si Jesus Christ, pasudlo nimo siya sa imong kinabuhi. Una ikaduha nimo nga birthday. New birth from God through the Spirit. Diha nahimo kang pamilya sa Ginoo na kay bag-o nga kinaiya. Nga pareha na ang kuan ba? Ang baboy, ganahan gyud na magligo sa lapok, ganahan na muungal og lapok. Bisan usaon nimo sa baboy og ligo kada adlaw, bisag sininaan pa nimo ng baboy, og makita naglapok, muligid na sa lapok. Di sa pag imo bang bunalan, magligid-ligid ng baboy sa lapok, bunalan nimo. Ligid na mausab, muligid gyapon na sa lapok. Unsaon man pag-usab sa baboy nga ang baboy di na muligid sa lapok, unsaon man? Unsaon? Dapat ang baboy ilisan siya utok sa iring. Baboy siya pero utok niya iring na. Pero wala tay kapasidad niya na. Sama usab sa born again, dili ta makahimo ana sa atong kaugalingon. No, kinsa may tawo nga makahimo ili sa utok sa baboy. Kay ang iring dili naman muligid sa lapok ng iring. No, panalitan baboy siya pero iring yung utok ba? Kasing-kasing niya iring. Ligid na ilapok diri dik o. Meow, dili ko. Hugaw. Malapukan siya, tila-tilaan na yang kaugalingon. Completely different na. Mausab ang tao na born again. Lahi na siya nga binuhat. Naan siya bag-o nga kinaiya, sakop na siya diya sa pamilya sa Dios. Nausab na gyud ang iyang huna-huna. Kay gibag-o na sa balaang espiritu. Di ba sa diyang wa pa ta diya sa Ginoo, lahi ang atong nahuna no? Ang atong nahuna puro lang binuang, atong nahuna puro lang bisyo, ang atong huna-huna puro lang sa atong kaugalingon, para sa atong kaugalingon. Wala labot ang Ginoo. Wa na to giapil ang Ginoo. Mo na kita kaniadto sa wa pa ta diya kang Kristo. Pero karon sa nanata kang Kristo, lahi na nga atong nahuna, apil na ang Ginoo sa atong plano. Mao bitaw na mo simba ta sa matag Domingo. Tungod kay giapil nato ang Ginoo sa atong schedule. Lord, apil jud ka sa akong schedule. Mao bitaw na nga kada adlaw mo basa ka sa Bible. Kay apil ang Ginoo sa imong everyday nga schedule. Mao bitaw kada adlaw magampo ka. Kay apil ang Ginoo sa imong schedule. Nausab na ka. Ani adto way labot ang Ginoo karon. Apil ang Ginoo. Og sa maong hinungdan dunay resulta ni ana. Dunay kabag-uhan sa imong kinaiya. Ang imong kinaiya lahi na kaniadto. Dunay nay kausaban nga makita nimo sa imong kinabuhi. Ikatulo, come to Jesus, be born again. Ikatulo, believe in Jesus. Ingon ani ang step. Una, muduol. Kaduha, ma-realize nato nga kinahanglan ta nga matawo pag-usab. Katulo, mutuo ta ni Jesus kay maoy paagi nga matawo kita pag-usab. Sa verse 11 ug 12, atong basahon. Verse 11. Sultihan ko ikaw. Gisulti namo ang among nahibaluan. Ug nagmatuod kami sa among nakita. Apan nagdumili kamo pagdawat sa among mensahe. O ang mga tao wala nagdawat sa mensahe. Kung dili kamo tuo sa akong gisulti kanimo mahitungod sa mga butang niining kalibutan na. Unsaon mo man pagtuo, konsultian ko ikaw mahitungod sa mga butang sa langit. So nagisgot
kinig pagtuo. Ang punto diri, kung ang tao mutuo ba ni Jesus Christ. Dili diri isyo kung naabay relihiyon o wala kay kung isyo bang relihiyon, di na kinahanglan si Nicodemo nga maluwas, nga luwason sa Ginoo kay na siya relihiyon. Pero nganong nanginahanglan man siya nga luwason sa Ginoo, tungod kay kinahanglan siyang mutuo sa Ginoo. Bisag na kay relihiyon, kinahanglan gyud po nga mutuo ni Jesus Christ ingon nga imong personal nga manluluwas. Daghang karon mga tao tungod sa relihiyon di na sila mutuo ni Ginoong Hesus. Kay mutuo na sa ilang relihiyon. Ayaw ang nagtuo sa imong relihiyon, tuo ka ni Ginoong Hesus. Mo ni sigurado. Kay ang relihiyon binuhatan na sa tao. Ang ato mga tulumanon, mga ritual, kita ra gay himo ana. Gatuo ra tag tao, pero sa diyang mutuo ta ni Ginoong Hesus, gatuo tag Dios. Ari ta mutuo ni Ginoong Hesus. Believe in Jesus. Kay gusto sa Dios nga mutuo ta sa Misaya nga iyang gipadala. Kay kung maluwas pabitaw kita sa atong kaugalingon, dili na unta siya magpadala og Mesiyas. Nganong magpadala man siya Mesiyas nga maluwas ra man dayta, naman tay relihiyon. Pero tungod kay di ta maluwas sa atong relihiyon, nagpadala siya og manluluwas nga mao si Jesus. Bisan sa Old Testament, sa daang tugon, gusto sa Dios nga ipadala ang Mesiyas o ang mga tao mutuo sa Mesiyas. Pinaagi sa mga simbol nga iyahang gihulagway daan. No, samtang ang mga Israelites naglakaw sila paingon sa promised land, nagbagotbot sila, grabe sila ka masinupakon tungod kay wa sila nagtuo sa Ginoo. Di sila mutuo sa Mesiyas nga ilang gipadala. No, sa John chapter 3 verse 14 and 15, basahon gyud nato. Verse 14. Oh? Sama nga giisa ni Moses didto sa kamingawan ang bitin nga bronsi o gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab. Verse 15. Aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Mao ni ang nahitabo kaniadto kang Moses nga tungod sa ilahang pagkamasinupakon o pagkabagulbulan wa sila mituo sa Dios. Nasugamak sila sa grabing katalagman. Dunay mi gawas nga mga poisonous nga mga bitin og ipangpaak sila. Og nangayo sila pasaylo sa Dios sa ilang sala. Og ang Dios miingon nga Moses, paghimo og bronze nga bitin ibutang sa poste. Ingna mga tao, kung gusto mo maayo, mutan-aw mo anang poste nga dunay bitin nga bronze. Mutan-aw mo ng bronze nga bitin nga nasa poste. Then sa iyong pagtanaw, mutuo mo. Aron ka mo maayo. So, mo to hinungdan nga naayo ang uban nga matay. Ang uban nga ayo nga mitanaw. Og si Jesus may claim ana nga siya na kanang bronze nga serpent. Siya na ang gihulagway diya. Nga sama nga kita nga mutuo ni Jesus, maayo kita sa atong mga balatian. Ang atong mga balatian daghan. Physical nga balatian o espirituhanon nga balatian. Pero ang hinungdan niya ng physical nga balatian, ang espirituhanon, ang sala. So una nga ayohon ni Ginoong Hesus ang atong sala. Sa diyang mutuo kita, pasayloon kita sa atong mga sala. Muna kita, bisan mamatay kini atong lawas, sa langit kita padulong ang atong kalag. Nga naman, gipasaylo na ni Ginoong Hesus. O promise siya nga someday iyang ayohon ang atong lawas. Kuman siya mobalik. Dili na lawas nga masakiton. Dili lawas nga magkubid. Lawas nga kublan. O, gusto mo ng lawasa? Kublan? Gusto gyud ta. Karon wagi pa kublan-kublan.
Kublan-kublan ka, mulakaw ka diya, di ka magmas. Human ka. Human ka kay dakpon kas pulis. Dakpon kag CBO. Bunalan ka batuta, sa kublan ka. Wala ay pa kublan-kublan. Kita mo takod tinuod ya realidad ng virus No. Sa di ta mo tuo kay wa mata kita no. Pero realidad na nga magkasakit kita, realidad na nga mamatay kita. Karon pa lang daan, andamo na to itong una-una. Walay pili ni. Kitang tanan sa kalibutan makasasala. Kitang tanan angayan gyud nga silutan. Pero ang atong pasalamatan sa Ginoo nga bisan mamatay kini atong lawas, Lord, kung mamatay usay kamatian kana ako, Lord, no. Kung COVID, usa ka kung COVID ako kamatian, Lord. No. Usa kay resulta, wag yung mudayog siguro nako. Ay lang siguro ng COVID, Lord, kanang maligsan ra siguro kog bisikleta. Pili lang ka, pero mao man realidad yun. No? Bisan to usahay atong batong joke-joke ba para mo gaan-gaan ang realidad sa kamatayon. Joke-joke na to, pero sa dihang kita mo atubang na gyud sa kamatayon, andang baka ka? Ready baka ka? Nga wa na kay kahadlok, nga Lord, sigurado na ko nga langit ko padulong kay nisalig ko nimo isip ako manluluwas. Ingana ba ang imong kinaiya? O pareha ka sa uban nga, ay sakit hadlok ka imong naong. No. Ang lungon magara ang lungon. Lain kayo. Kay nahadlok. Nindot kitong sa lungon nga ga-smile na. Pero aron di na maglisod ang tigbalsamar pagpa-smile. Kaya magkumot ka ang tigbalsamar, so man ni lisura kay pa-smile na eh. Drawingan og make-up nga ga-smile. Nagmukot nga naman, wa ka ready. Wala ka dawat ni Jesus, wa kay balo asa padulong, pero kay balo ka may ka hadlokon man tana nga langit man na. Umabot na nato ang kamatayon, kung manuktok ng kamatayon. Kay mituotan ni Jesus nga gilansang dito sa cross, namatay sa cross para sa atong mga sala. Tungod sa atong mga sala, nagantos kita. Pero kung mutuotan ni Jesus, maayo kita. Daghang kay pag-antos kalibutan, lain-lain nga pag-antos. Di gyud mahuman nga pag-antos. No, kung maulian imong kagid, naanapoy ubo, maulian ang ubo. Naanapoy kagid, magpuli-puli lang. Di gyud mahuman. Pero kung mutuo ka ni Jesus, na ay gi-promise niya nga kinabuhing walay katapusan. Sa langit padulong. Amen? Sa langit padulong. Kung sa to, tulo ka butang, come to Jesus, be born again. How to be born again? Believe in the Lord Jesus Christ. Mutuo ta ni Ginoong Hesus. Magampo kita. Salamat Ginoo sa mensahe nga among nadungog. Bless mga tag-usay, bless ang mga Kristohanon Ginoo. Nga nagkupot sa paglaom nga magmadasigon kami, walay kahadlok, nga matubang kami sa kamatayon, tungod sa kinabuhing dayon nga imong gisaad, pinaagi ni Ginoong Hesus. Amahan nga langit noon, we pray nga ikaw ta mag-bless ka na mo. Ang among kalinaw, ang among kalipay nga nasa among kasing-kasing, di ni kabayrag kwarta Ginoo. Nga kami malinawon nga moatubang sa realidad sa kamatayon tungod sa imong gisaad nga kinabuhing dayon. Among gipasalamatan ka, gitugyan kanimong tanan. O i-bless ang matag usa Ginoo nga wala pa maluwas karon. Namati nini nga mensahe nga maluwas unta sila makahinulsol sa mga sala, makahinuktok aning gabahin. O ilang ma-realize nga dawaton gyud si Jesus Christ pasudlon sa ilang kinabuhi aron do na sila manluluwas, do na sila kinabuhing dayon. Amo ginatugyan kanimong tanan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay.